Tuyan eh. Bastoy. Mas napunsa mo ka diri. Iwas sa bataan ni ngunsa ka dire. Ayo tagamay ba. Nakoy plasing nga ba? Pupit. Ha? Gamit mo? Gamit dili ko mo gamit ano yung Naman po ka tay awar gunang nang no. Unsa naman yung bataan ni nga. Isa ka semana lang wala ka balik diri ning nani naman. Isain mo kauban ba kasi mo gamit to? Jongale sa jongale sa Sa jong. jumbi lalaan na ni Muktoy. Uy, unsa na may nakabutay mo na wala ra ganay ka diri ba. Pinunsa na makakintoy. Awar gud ang nang ana. Grabe nang daon naman imong mata kintoy. Gamit ka Jong. Kasi mo gamit ni abi kung nagbago na ka kintoy. Gani kalit-kalit ra wala nya kalit ra wag sulpot diri ah. Gamit ka. Di gani nya na unsa man na toy naglaan. Unsa man din mo ginaingon nga mo gamit dito eh. Gamit mo. Bataan unsa man ay. Balikan niyo tayo gamit. Madamay may na yung kabuang nimo pagamiton may na di mo gamit ana. Ayaw lagi mo kalilok lagi kay general ako papa. General. General imong papa? Oh. Gamit ta ba? General wasa. General sa Piti eh. Lukon. General Pite presidente na nimong papa. Abi Ako sa ka general. Uy, unsa naman ka? Di mi ana to yoy. Ala kadara. Gamit ta. Kuha ko order. Basta kay madamay. Kadra madamay lagi mi. Damay Kuha ko mo. item. Sipat nito ka laan ni mo. Ay, bataan ni ba yung same sa yung gamit-gamiton madakpil tagadako pa to. Dauta to bo. Buti ka. Gawon di ba? Uy. Lukon ko. Uy. Unsa naman ka? Uy, taguin na. Tao bro kasabot ni mo toy. Bataan ni. Good shit kay ni bay, good shit kay ni boss. Ngayon tingnan Anawar ko na ko. Awar mo na boss. Ayawasa na uy. Items tawat ni bay katilaw ko ani. Patilawan ko na, patilawan ko na. Quality kay na boss, quality. Di man ka na masakpan na nitoy. Dili. General papa ni mo ani. General sa PTIAP. Unya, tiraw na to ni bay. Sige na shit kay ni dalang mo ay kintoy bay. Bullshit kay na no. A few moments later. Boy. Kulangan ko ba? Good shit kayo. Jong. Si pwede pa ka makakuha ko traga item dito, Jong. Kuha pa ta item dito. Kuha pa. Sige ato na ko sige. Ito ang ito to. Makuha ta di abi item ba? Item? Makuha ta item ba? Kusukin tama bay good shit kay sila bus bay. At tuwari tos kanto. Dito kanto. Dito na ta makita. Nakamotor? Ayaw pa checkpoint ta. Sige. Basta na ra item. Safety makata dito ah. Safety. Kau pasi. Narang item boss. Sige na. Hindi kay pinis kayo. Kuha ni. Ano yung ginaingon? Na-addict na dyan ko ng suman nga balanghoy ba?